Okay, so may hapon mga kadono. So nata karon dito diri sa City de Mari, no, kaning ground diri. So kaning tunga jud nata diri kay atis magpasingot-singot na pud ta. As preparation nato karong umaabot nga September, no, para sa Lose Weight Gain, no, para sa Biggest Loser nato. Para atis makadaog ta, no. So katong last year kita may daog, so ato pud paning kamutan karon na makadaog pud ta. So kaning ato pag training gamit ning atong bike para at least makuan jud ta, no, kanang makusgan og moubos-ubos po datong timbang kay bugat-bugat naman ta na ano kuan naman tag 3 ka 4 ka kilo naman siguro kay kuan man ko 50 kilos tapos nag 54.5 kilos naman, so naa na dugang nga kuan. So kinahanglan jud nato mga kado kuhaon jud na nato isuo makuan jud nato og mga 46 siguro kilos, kuhaon ta mga 8 kilos siguro, di na siguro maapas pud sa ato mga kontra na, no. So for today's video mga kado nata karon diri to dausbong ko nata diri City na Mari, tapos pakita ta mo diri unsay mga view diri, unsay nindot kayong mga attraction pod og kanang kuyog pod diri sa mga nagbike diri nato, no, mga amigo pod. So tuyok ta para panington ta mga kado, no. Okay, let's go. Diri City de Mari maanang praktisanan mo gud siya diri og kaning biking. Okay, so kay nindot mo pud mag biking diri mga kaduno kay kanang limpyo, kanang kuan jud siya, kanang usay tawag ani kanang murag way jud imo bitaw kuan diri samok makapokus og kag biking diri, no, mga kado. So dinhi tapos usa nindot ang area diri kanang limpyo jud. So naa na pag-develop diri nga kuan mga kaduno kanang mga building diha. So ang area dun siya mga pangdato diri mga kado kaning area diri kay murag makita nato pod ang pagka-develop nila ba pagkakuan nindot yo kayo. So diri kasagaran i-held ang nay mga event diri nga nagdagko nga event diri mga kado. Okay, so diya sa unahan, so kuan na siya close. So anara ta mo tuyok diya, no. So pwede jud ka diri mag-jogging tapos kanang biking naa jud diri. So nindot jud kay diri jogging o biking jud diri o kanang bisag mag-practice bitaw kag sakyanan diri mga karon na man pwede man mo diri good practice og sakyanan. So mao na ang padong na dito sa El Corso na diya. So since nga tuyok ra ta, so tuyok ra ta diri. Tuyok ra ta diri. So marga po hapon na po siya mga kadono. So padong na gabi Kit na po pero maklaro mangyapon ni sa ato kuan sa ato camera.
Tawad ato tayo dito nga sa kaning City de Marie jud proper no. Sa pasingot-singot lang ko tagod. Walay ato alang laing tumuog tuyo. Pasingot ta tapos sabay ta sa mga bikers. Kung sa mga kuan diri kanindot mo diri City de Marie good. Tapos na ay mga building makita nimo view nindot nga view. Then kuan peaceful nga lugar. Ning Cebu peaceful. Na ipagkukuro nato niya. Sabay ta sa ilaha mga 2 ka libot siguro. Okay, so mga kadro, sakto-sakto na dito atong singot no. So 10 kilometers biking ta. Then add tag mga 5 kilometers run ta diri mismo sa City de Marie. Murag gabian na jud ta kay murag ang 10 kilometer almost mga siguro 30 minutes kapin. So continue jud ang dagan pag 10 kilometers. So ato buhaton karon para makompleto nato ang gabi nato karon no. So another kuan pod 5 kilometers run ta. Okay, let's go.